Guys, nihunas na pero padayon niya pa na itong pagligo-ligo no niya sakay taan na karong kat. Uban sa mga Jody. Ako may mo drive, kaya baka nato nani. Sige lang, bye! Muna sa itong sakyan guys, no? Tanawan na to, kamakabat ang mudaan eh. Boy bound! Kuya Welcome sa ito na vlog, no? Sakay-sakay tani nga gamay kasi ka na guys, no? Saka yung mga nangaligo niya sa kailangan lawis ka ron. Charot ka, wow. Daghan nagtao eh.